So surte kay Minor kay nakasakay meron og van. Then padung meron sa Bogo City. Medyo duka pa kastanan kay mga 3 ka oras pa ang biyahe. Tikab. Na padung nagawas. Yung white space 10 inch lang. Ikaw hindi kay may kikamolo kay Kabiyak yan yung baba. Mayroong adlaw wala tawhan karong adlaw. Ug Lord, gabayi in sound siya sa iyang pagkatunga. Tagan mo siya may panglawas, kung ligmaon sa mga ginikanan, ug mga tawan nga atin kanila. Okay. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yeah. Long. Sagit si Papa. Ay! Karon guys, alas 4:45 na sa hapon. And then after matag low tide, so akong buhaton para dili kas og oras manginhas na lang ko. So kaning beach resort no kay nanay siya sa San Romeo proper. So dini guys dasa siya sandbar, then ma-amaze ka sa ilahang quandary starfish daghan kay likop gitong baybayon. So kung di mo siya tutukan, di mo maklaro nga starfish siya kay gitabunan siya sa bus. Yeah, sa sunod na ko vlog guys, unta i-like niyo ako akong channel para every time nga mag-upload ko ma-update mo. Yeah, so dire lang sa takaron guys. Unta magkita ta sa makita mo sa akong next video. Bye guys.